Napukoy ko ha. Kaya gusto asawa niya ron. Hadlo kasi mga asawa nga mura mga taglaw tamala. Ay, lagi ka. Ito, pagkinuha ko niya. Ikaw, ito ka. Ikaw, ito niya raw. Unya lab, damo kag kuha. Wala yun, love. Kag kuha. Adlaw-adlaw man lang mana. Unya, masay pa kay pastong bata. Lungagan ta nagbaras. Sasaya sa bata. Tarawa! Sa'yo mong katabil bilang, natagat na ng bata! Usa kasi kyaw ni mo diha. Wato ang parahilot. Ang parahilot lagi. Ayo! Sa mga to dong. Magpahilot unta gusto kong anak nong. Kudayan dong, gusto kong gamit dong. Sige nong, maghuwat ko. Dong. Dong, otak ko dong, ilungin akong tuod dong. Halaka, ano sa inyo mga anak? O, tanawa ang kulat, ano, mabawag na. O, ang kan, magkasag. A few moments later. Angel, nakitali mo kung ba na Jel? Agay, mother. So, ilang baby on toy, nag-iinom. Pre, pre. Unya, pre, ang si resulta di mong pagbalik kanina. Tay, kasuban niyo ko sa masawa dyan. Adto po kasi mga asawa. Dapat kita mga langit, kita yung masunod sa balay. Sige no, magsige no. Mga nagaling pa sa bata, wapag ibugas. Sa nalang taan na lang. Saan ko giniron ba? Uy, hasta ka yun, pre. Saman, dongan pa ba? Ala, pre, gabi na ra ba? Nakakasukan si mong asawa na ron? Ako? Adlok sa asawa? Tikira na sa upan ni Malina. Kinsay tiki sa panimalay? Unsa man? Mauli ka dili. Uli na, love. Unya, unsa pa may gipangita nimo? Nangita ko sa mga kinilas lang. Hoy, asa man ka? Ay, ikaw ka! The end. Action! Ha? 2, 3, action yan! Action. Ako? Ay. O, dali yan!